Para sa kuha, ang rap bay maka-save sa life kay way of expression mong guni mo. Atong special guest, Archie Malupit. Patunayan ng merong narating bago subukan ng aking galing. Di mo to kaya dalhin, magsisi ka rin. Sarap yung pagsisipakin patungo sa bangin. Yo. Tinuod nga pangalan ni Archie. Archie Conarco. Asa may trabaho ni Archie maliban sa pag-rap? Family business lang, yun, ginakabisihan yun karon. Then, sa clothing po di, Crowell Wear. O sa YouTube channel ni Archie? Malupit K Records. Sa Facebook, Archie Malupit. Then sa page na ko, Malupit. Then sa Crowell Wear, Crowell page. Sa karon t-shirt pa lang. T-shirt pa lang. Nasa Sandawa sa street side warehouse da sa may Sandawa at bang sa makita na dayon na siya kan dapit lang sa convenience Crowell dapit. Wear, ayan. Kung apong lugar na poy ka ng shop po dito, Radiant Shop. Nganong gitawag kag Archie Malupit? Kung ano nga na, high school days ba? High school days. Kanang mga rap game bitaw sa una. Kanya, uso man kayo na sa una, tagahumal paniod to sa kuan. Shoutouts din sa akong mga kuan high school batch na ko sa Holy Cruz sa. Dito nagsugod ang tanan din. Na ako'y teacher dito na habang nag-rap game sa koridor sa eskwelahan. Ingon siya, "Uy, malupit ka talaga." Dito na nagsugod ang malupit. Katong panahon na, kusog kayo ang rap, di ba? Hip hop din sa Davao. Kusog ito, mga rap game sa una. Dito ka nag-start sa rap game yun. Dinhan ganun nag-start yun. Kasi magkumpara nimo sa kalahian sa rap game sa una ug karon. Ang rap game sa una kanang more on streets. Ano magyapon karon kanang mga battle karon, di ba? Pero karon manggod murag ang mga kuan karon paagi na sa rap ba. Ako pabagsikay ng palupitan ng mga rap ba sa kuan stage na ba. Sa una kay freestyle lang mo to, wala undi compose. Ang sa una, murag ka ng unsay naase mo una mo to. So karon lahi na karon kay pangandaman na nila. Lahi na karon pangandaman na. Paano nag-rap game sa una kanang unsa man kanang lain nga school or parehara mo sa mga schoolmate ra nimo? Murag gud gyapon murag kuan ganggang gyapon na sa una ba nga murag karon man gud murag na kuan na nabahi na sa kanon dinaghan na bitaw sa una kay magtukod og grupo masking kinsa lang tapos pag mag-abot sa Gmall hagaday na dayon nagmanginana. Gmall to sa una kasagaran sa rooftop bitaw. Sa rooftop dito mag-abot tanan. Wala ipa-premyo sa una, wala lang. Kami pa mamayad gani sa una kanang mapil bitag mga rap contest nato sa una nga kuan murag rap-rapan days murag ana kato lang yun ang murag naipa-premyo pag kanang abot sa mga rap contest. Napil kag kanang gang sa una na uso magud na mga gangster sa una na. Nauso na sa una. Scripts ana. Wala mi ka apil ana nay naggihagad mi ana pero kami magud sa Carabineros na mo sa una murag sulid kito mo ang samahan sa una ba. Amo na una ni mga grupo. Mo na Carabineros. Sa pangalan? Carabineros. Kinsa man ning Carabineros? Asa man nag-start? Carabineros, nabuo na ang amuang kuan sa man tropa lang gimi sa amuang lugar dati ba kami nila Birong, akong utol si Arden, si Prox, Gabi. Kisas Birong. Katong nasa Dubai karon nga free top MC gyapon. Tong gamayon. Mga kabatch na ninyo sa una. Batch na mo na sa mong lugar sa una niya. Dito sa mong lugar sa una, kami mo murag mag-abot-abot sa mga rap game ba. Then hook up to sa una hook up. Dito na buo ang Carabineros nga nabuo mi grupo. Kamo gyud mismo nag-una gyud tukod ng Carabineros. Pila mo kabuk? Arden, si Birong, Gabi, Prox. Lima mo kabuk. Freestyle namin sa una. Nagbuhat mig kanta, first time sa Carabineros. Mo to siya gi-perform na dito na buo ang kuan. Mo to. Usa tong kanta ma-remember nimo? Carabineros. Mo to unang pagsaka pa nimo sa stage. Mo to una namang salang sa stage. Unsay feeling unang salang nimo sa stage? Ang murag kuan murag ka nang lami kaysa paminaw ba ka ng rapper bitaw ka sugod pa lang. Sugod na mo atong nakarap mi sa stage. Tuloy-tuloy na. Diretso na. Tuloy-tuloy na murag naganahan nami. Unsa pag-handle mo? Nay mga tao say nga dili makasabay sa pag-rap. Labi na sa sa imo atubangan. Salig lang sa sarili, confident lang, self-confident lang yun, ana. Ako ikuan sa inyo, basta kay ako, amo niya ako ang tripping, ana ba? After atong grupo, sa sunod nga grupo, imo na Davao Tribe. Dungog pa na ko to, ang uyab na ko, giyab niya. Diba? Agoy kagilog. Agoy kagilog, inyo man na. Paano nyo nag-start tong Davao Tribe sa una?
Nagsugod to siya sa mga, di ba, mga usok ito kuan sa una kanang sa radio. Unsay pinakauna nga kanta nga gibuhat sa Davao Tribe? Gugmang oros-oros. Yun. Ito yung pinakakuan. Gugmang oros-oros. Moto'y murag ning kuan gid sa mga sa radio station patok ka ito. Dagan kimig mga event gig ato sa kuan Tibok Mindanao. Paano mo nagkaila sa Davao Tribe? Grupo nimo, kauban nimo sa una? Sarap contest. Nag-abot mi dito niya. Kana si Ants in the Flow. Muna siyang murag kuan nagbuo sa mga ba. Nya kato si Mayang na babae namo. Gahi sad kay ito. Nya si Depekto. Si Depekto. Una yun kami lang tuloan na. Then si Depekto na-insert na lang na siya, na-apila na siya sa mga ba. So upat na mo ato? Oo, upat na mi ato. Pero karang gugmang oros tulo ra gyud mi ana. O sa pato kung kanta gini sa Davao Tribe? Agoy kagiro. Agoy kagilok, gugmang oros-oros. Muna yung ning kuan gyud ni kusog sa radio station sa una. Kinsa nag-compose niyo dati sa Davao Tribe? Kanya-kanya mi. Kanya-kanya. By verse lang, by verse. Ikaw buhat sa verse. Sumpay ang akong verse. Asa naman sila karon? Asa ang Davao Tribe? Naang gyapon sila karon pero kato si Mayang murag full-time teacher naman gud murag kuan ba? Busy na ba? Pero kami katong mga lalaki, kami tulo mag-abot gyapon mi. Nagyapon mi mga antod karon mag-abot gyapon. Nagyapon mi mga communication. Magtapok-tapok gyapon mi. Tod karon naga-perform pa paghapon ang Davao Tribe. Wala na. Murag kuan na siguro to kanang pabili na lang to na classic na lang to murag. Ako pud sa karon din apod ko ganahan mo kanta to kay murag kuan na syempre lahi ng generation karon. Kato siya paminawo na lang to. Classic na to siya. Di na to mabura to. Unsay kalahian sa una kumpara nimo kaning mainstream ni tawag ani di ba? Unsay tawag ang sa kalahian sa una ug karon? Kargado na kaning mga auto-tune di ba? Oo, no. Unsay makumpara nimo sa una ug karon sa pagbuhat og kanta? Sa mo among sa una murag syempre wala di pa kita resourceful murag wala pa kay to kuan lang syempre di gyud nagsugo di ba? Para sa kuha mas gahi gitong mga sa una nga kuan kay solid rap gyud to. Wala ti kuan wala ti kay kasagaran kay nga effects sa una. Asa ka nagakuan og beat sa una? Download lang pero karon nagabuhat nako kay need na mong kay paano mong good need na kayo magkailangan gyud nimong original na beat na bang sa una kay ana lang download lang mi lahi kay ang generation karon og dati dili lang kay sa nagabuhat kag beat para sa imuhang kanta is nagabuhat pug kag beat imuha po nang ginabaligya nimo dili para lang sa kuha ang pagbuhat og beat di pod limoy mura pug kag nagsulat og kanta ba mabang nga naman ganun kingon man nga di lalim makaingon ko kay syempre pag ako manggod nga artist ang ako ang gusto manggod kanang nagi mga melody ana ba nya mura pug kag magkuan pag intro ana ang intro buhaton nimo unsay buhaton nimo na next sa chorus sa ana mura pug kag nagbuhat og kanta kay tuno-tunuhon pagud nimo nya para mabagay lang yun ba? Unsa ka magbuhat og kanta kanang kung magsuwat kag kanta nabag kasi mga inspirasyon nimo nabay kanang kanang mga ex nimo dati or unsa ka magbuhat og kanta sa una nagabuhat nagabuhat ng mga nana sa una pero karon ang ako ang kuan karon murag di naman siguro bagay sa kuan ng mga nana so ko kasama mapatyan to bang unsa may gipadunggan nimo so lisod na dili nagalikay na kato sa una magbuhat kag kanta kuan kanang buhat ko kanta para sa babae nga akong panguyaban ana unay kuan gyud sa una so dali ra ba nimo mapauo ang sa ka babae sa una ha minaw gyud si Mrs. karon wala toy labot sa una ma'am dili na kinahanglan panguyaban sulat ta nimo kanta ano na kanang oy sugot ba dayon pagkahuman lagi pagkaning kantahan ni murag duha ka uyab mako ana ni ang kon package na tanan para sa imo para po ni siya ha murag ana to sa una pero karon murag kana murag lahi na ako ang mindset sa rap karon murag murag sarili na lang gina ko kung kalaban na kung ginabuhat sarili na lang ano ba murag para sa kuba dili na ni kompetensya ni murag sarili sa ang karon sarili na lang ako kompetensya ni magbuhat ko kanang kanta ana si Malupit is solo artist na karon dili nagyapon ko'y grupo pero kuan man good pag kanang pag solo lang ka mas dali lang pag kanang may mga invite si mo ana nya busy na pud ako mga kauban mo pamilyado na halos halos yun mo to naka-decide ko nga kuan na lang ko mag-solo ko pero kung gusto sila pwede good gyapon pero collab kuan gyapon gyapon ka sige gyapon kog collab ana kanang tanaw na ko nga agay ka purag pwede may anyo
Sa pag-solo nimo nga solo artist, unsang kantaha ang imong nabuhat? Daghan kog mga nabuhat nga solo para sa katong kampay, then nanapod ko'y bagong nabuhat nga solo karon nga para lang yapon sa kuha Pwede ba naman madunggan kanang katong sample lang kuan lang kanang acapella lang sa imo magitong chorus nga ang uyab nako giuyab niya. Pwede ba naman madunggan? Ang uyab nako giuyab niya, gitabla ko sa akong barkada. Pagtanaw niya gwapa, pastang hubaga ni budlot iyang mata nagtinaluhay na. Yun mao gina original mga katropa. Kung magbuhat kag kanta, unsa man ka magbuhat kanta kanang ikaw ra ba usag gusto kag walay disturbo? Gusto ko ako ra isa, kanang walay disturbo gyud kay para focus ba. Lisod kay dagag mga kauban kay suryahon ko. Wala ka sa kuan focus. Kanang kampay, nabuhat na ko ng kantahan. Hubuga. Grabe gyud namong party ha gyud ana. Namong time na nakadali ra nimo buhat, di ba? Hubog kay ko ana gyud. Pwede ba na to madunggan live? Pwede. Archie Malupit. Dahan-dahan lang, walang tulakan. Sama-sama lang, walang hatakan. Kanya-kanyang trip, walang basagan. Bawal sa amin ang week kasi dito ay wasakan. Dami bullshit sa tabi-tabi. Mga talk shit, easy ng tabi. Sa mga good shit lang kami may pake. Kung gusto nyo ng malupitan, PM is the K. Hey, dito palaging party, araw-araw payday. Para laging updated, paka-check sa aming my day. Di mo malilimutan, parang throwback Thursday. Akin ang araw na to, pare this is my birthday. Para di maguluhan, wag bigyan ng kahulugan. Burahin lang sa isipan, bagay na walang kabuluhan. Mabuting pausukan, pagkatapos mapusuan. Kung di ka malupet, natural di ka namin kabilang. Why you doing? Kumusta mga chuy? Anong trippin? Ayos ba mga chuy? Okay, records. Imo ni personal nga Studio na muna. Home studio. Home studio. Pilay bayad nila or wala ka gadawat og outsider? Ako nagadawat ko pag kanang tan-aw na ko nga kanang dili ni hassle ni ko Nagadawat ko pero nagapabayad ko syempre. Di pa lalim mag-kuan edit. Okay. By the way mga katropa ha, kung nakadungog mo permenti sa kuan sa jingle sa Santon Plus, isa tama, si Archie Malupit sa nagkanta atong paminawon sample kadali lang ha. Bigita sa sakit na mukha litra ug tuka. Di ba? Si Archie Malupit ang nagkanta niya na. Mauray kapital. Siya ang original ana. Perminti nyo na madungog sa kuan sa Luzon, Visayas, Mindanao, Tibuok, XFM. K-Records is imo gina sarili. Ngano nabuhat man imo na yung anong pangalan K-Records man? K-Records pasabot Carabineros K. Carabineros. Hantod karon buo pagyapon ng Carabineros. Buo gyapon na, gyapon. Solid na dili na bungkag kay kuan na dili lang na kay grupo lang. Inigsuunay gina mo na. So may grupo gani, napagtoy grupo nimo na murag clan gani sa Pride Time Pasig. Pride Time Pasig. Yun napagyapon to buo pagyapon. Murag wala na tong kuan na to pero katong mga kuan involved pa tong grupo to sabay gyapon ako. Sabay gyapon. Okay. Kuan gyapon ako maka-jamming gyapon ako. Sa imo Archie Malupit kinsa naghatag si mag-inspirasyon sa pag-rap? Pag-rap para sa kuha kung pamilya o ang sarili lang yun. Gitso nimo pag-handle nimo, pamilya lisod man gyud na, di kabalo ko dili lalim. Ang pag-rap o ang pamilya na time nga mingon ng pamilya ay sag kanta kay di ko musugot. Unsa nimo pag-handle na siya? Balanse lang yun akong ginabuhat anak yun. Kadalasan mo yun ay perminti na maawayan ka ng inana. Kasi kasagaran yun, mamakak o musutugan sa tinood? Mamakak niya, musutugan sa tinood. Wala ka mutugan sa tinood, human o pamakak. Ana lang yun. Black 9. Black 9. Looney. Ana. Sa foreign siguro Cypress Hill, Eminem. Pero kuan Cypress Hill more on kuan gyud ako mga inana sa foreign sa Cypress Hill. Nganong napili man nimo ang pag-rap? Nganong dili man ka gusto nga magbalad? Di ba? Kabalo bugong saya. So dili lagi rapper ka saya po ka. Rap lang jud ka. So nganong napili man nimo ang pag-rap? Unsay naa sa rap para si mo? Para sa kuha kay amot lahi ang kung nakaadto bitaw kog Japan kuan ko dito dugay-dugay ko dito nya. Siyempre na bakante ko dito. Gipadala gyud na nagkuan gyud na kog mic ipadala gyud na kog mic dili gusto gyud ko mo rap ambot nganong gusto gyud ko murag siguro kuan muna ako ang
passion. Mo na akong passion, mo yun ako ang hilig. Nya stress reliever po na ako. Di na ako murag sa mic na ako ginasulti akong mga hinanakit ba na good. Para sa ko ang rap bay maka-save sa life kay way of expression mong guni mo, makuan nimo ba siyempre ginamanifest ko na nimo yung ginabuhat nga lyrics. Pwede yun na yung buhaton kuan in the future, di ba? Tagumpay. Kano sa lang ni nabuhating kanta? 2 years na murag. Nganong nabuhating kanta tagumpay? Nasulat na ako na kantahan natin. Timing to nga time nga champion siya ato, di ba? Gwapo i-featuring ani si kuan kay champion siya tagumpay. Relate kay sa akong kanta. Timing pod kay to nga pag kuan ato murag naami gusto siya ata mag-record ato sa balay, wa pa siya studio ato niya. Ako nga sige, record ta, featuring ta ka kuan. Sugot man nakasulat mo na hindi mo to. Kinsa si Sixth Street? Sixth Street kuan na siya champion sa Davao, muna siya ang pinaka gahit na sa Davao. So, taga Davao gini si Sixth Street. I hope na. Si champ na. Asa pwede makontak si Archie Malupet kung sakaling na mag-invite sa imo? Na PM lang mo sa ako ang Facebook. Facebook page. Ano sa Facebook page? Archie Malupet, then Malupet. PM lang mo, then kung kabalo mo sa among balay at balay. Pwede na direct dito. Sa YouTube, gyapon. YouTube na po na siya yung music video. Yun. Archie Malupet ng gyapon. Sa YouTube, Malupet K Records. Malupet K Records. Malupet K Records. So, nadito ang imong mga kuan. Nadito akong mga kantatanan. Ayan, sige. Then, napod sa Spotify. Malupet ang pangalan. Malupet. Search lang, Malupet na. Nantanan mga kanta na ko dito. Eto, paminaw na to. Kanta nga tagumpay. Kauban na to sa Sixth Street. Ihip ng hangin, para yatang di pabor sa akin. Hinaya bawat pasanin, pero medyo may pagkaalanganin. Sa bigat di mo kayanin, pagsubok na inihain. Sapagkat may panalangin, bagamat sa lahat may dapat panggalangin. Di sapat at kukulangin, kung ikaw ay gugulangin. Ang sagot sa mga dalangin ay biglaan ka na lang gugulatin. Malulunod ka sa lalim, malamang susunod kang hihilain. Ang lahat bago aralin, sarili dapat mo nang kilalanin. Sa layo ng lalakarin, bibihirang papalarin. Handa kang patatawarin, basta wag mo lang paaasahin. Di na kailangang basahin, di ka napapasa sa'kin. Sakaling di ka mapapasakin, sisindihan at ipasa sa akin. Isipan lang ay wawasakin, kalungkutan lang wawasak sa akin. Mawala man lahat basta di lang ikaw, kasi baka di ko kakayanin. Lahat ay aking hahamakin, kahit saan ikaw ay hahanapin. Hirap ay kakayanin, hanggang tagumpay ay mapapasatin. Huwag maingay kapag naghihimay, tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay, hayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Sa imong pag-rap, di ba, hatod karon padayon magig ka. Kumusta man? Naabot na ba sa punto nga lamian ang undang ay kapoy naman kayo? Naabot ko sa punto nga nana. Nga naman. Kay pinakasugod yun ang kanang financial ba? Sugod financial yun, murag kanang wala ko'y gana, kay siyempre na-focus na kasay nana, pero karon man good, mura lang ning gawasanan sa kung kuan ba, murag di ako malipay ba. Good, murag dili gina ko siya pwede mabiyaan gyud. Samot na sa karon nga nag-earn ako kuan ba. Mas maayo, okay. Maayo. Malamang karon ang mga bagong rapper karon, bagong tubo. Kung kumpara nimo sa una, kay wala nila na experience sa una nga. Mas lamang sila kung karon. Mas kuan sakto ilang alam. Ayun. Sakto ang ngano kay ingon man ka. Namang gui sa bagay di mo pud gato sila masisi kay siyempre sugod pa manggod. Painana pod biya ta sugod, pero kung gusto gyud mo nga kuan gyud mo sa music na kuan. Studyhin yung murag format na sa karon god. Ako ba sa kuha karon na nga nagakuan ko, nagapaningkamot ko rap, nagabuhat ko ginana kay ako na ko gina-earn sa kuha. God murag sila okay ra gyapon, padayon lang gyapon na sila kay maabot ra gyapon na sila diara nga punto. Tinuod. Masayahay kay sila karon kay pwede na ka promote masayahay sila karon. Masayahay sila karon kay hungit na tanan ba. Tanan. Pwede na ka sa unang murag wala usahay, kinahanglan magpasipsip pa ka sa DJ. Hatagan pa nimo kanang kuan, pizza. Karon ang mga kuan karon naalang sila yung mga nasulat karon. Naay mga opportunity nga pwede sila maka-perform, makita na ilang mga kuan. Archie Malupet, unsay mensahe nimo sa mga nag-start og rap karon? Unsay mensahe nimo? Unsay mahatag nimo advice para sila?
Ayaw lang yun magundang. Kung gusto yun na ninyo, i-search ninyo kung unsay gwapo na kuan, gwapo na pamaagi para makuan mo. Kung na mga maghatag sa inyong opportunity, grab ninyo. Basta buhat lang yun mo, buhat lang yun mo, makaisa ra yun mo ana. Naisa yun din na nga makapaboom sa inyo ha. Una na. Yun. So basta padayon lang yun. Padayon lang yun. Bahalag maminyo ka, padayon lang yapon. Padayon lang yapon. Kana. Okay, bahalag maminyo mo. Okay, tinood na. Asa mapalit ang Cruel Wear. Cruel Wear. Archie Malupit. Kung gusto mo score, kontak lang ko ninyo sa akong Facebook, Archie Malupit. Pwede po sa akong page sa akong Cruel Wear, i-PM lang ko ninyo din. Okay, na yung mga shop na gi-displayan ako sa may Sandawa, Southside Streetwear. Shoutouts din kay Boss Joben. Adto lang mo dito, na ako yung mga available dito nga naka-display karon din. Asa napit sa Sandawa? Sandawa, basta linya lang na siya sa kanang convenience bitaw. Okay. Linya lang na siya din na kanang atbang sa Leo Rebeta nga salon. Okay, dihara. Dihara na siya, makita ra na siya. T-shirt lang halos na siya tanan. T-shirt lang na sa kuang brand t-shirt lang sa karon. Sa uban daghan pa. Then namin napud sa mo ang lugar Santo Domingo sa Doña Asuncion Regent Shop. Shoutouts sa mga taga Doña Asuncion, sila Prince, sila Dax, mga tropa na ko din na Regent Shop, kay Boss Kerwin, Streetside Warehouse, kay Boss Joben, kay Boss Ibot sa TPS Enterprises, sa asawa, kay Teya, kay Daisuke, mga tropa na kay Berong na nasa Dubai karon, naminaw to, nag-share siya sa live. Sa pa SDB Gang, mga tropa din na mga taga Santo Domingo, Team Uswag, K Records, tanan Carabinero, shoutouts mga tropa. Kaya invite lang tamo na mag-subscribe sa akong channel, Malupit K Records, then mag-follow sa akong mga page, then sa Cruel Wear ako, supportahin niyo ako ang clothing line. Dahan-dahan lang, walang tulakan, sama-sama lang, walang hatakan, kanya-kanyang trip, walang basagan, bawal sa amin ang weak kasi dito ay wasakan.